Dungan nga gisaulog sab sa ula ka mga simbahan sa Bicol ang ika-75 sa tuig nga katukuran. Tulo ka mga ecclesiastical territories sa Bicol region ang nagtimaan sa ilang ika-75 nga anibersaryo nining sa manahan sa paghandom sa usa ka makasaysayan na pagbahin sa simbahan nga nagausa sa pagdumala sa simbahan sa habagatang Luzon. Nagsukad ang maong kasulugan sa tuig 1951 sa dihang ipagula ni Papa Pio XII ang Papal Bull o Coup sa Pilipina Republika. Nagsaka kini sa isa estado sa Caceres ngadto sa usa ka Metropolitan Archdiocese o gimugna ang mga diocese sa Legazpi ug Sorsogon. Gisaulog sa Archdiocese of Caceres ang Diamond Jubilee sa maong deklarasyon. Pinagi sa usa ka Diocesan Assembly nga gisugdan usab sa misa pasalamat sa Naga Metropolitan Cathedral nga gitambungan sa mga kaparian ug mga laiko. Atol sa asembleya, gipaaprubahan sa mga delegado na ni-revise ang Constitution o bylaws nga nagbala sa Youth Commission, Parish Pastoral Council, Parish Finance Council o Commission for Ecclesial Structures. Matud pa ni Archbishop Rex Andrew Alarcon na mahayag nga ang bagong mga pulisiya nagtumong sa pagpalapad sa partisipasyon sa kaparian ng mga laiko, samtang nagpalig-on sa accountability o transparency sa tibuok Archdiocese. Gipasabot ni Alarcon nga ang mga nausab nga madokumento nagsalamin sa usa ka desisyon ngadto sa pagsunod kang Kristo, inubanan sa intensyon o katuyuan o giaghak ang mga Katoliko sa pagpadayon sa pagpanday og sinodal nga simbahan. Sa Legazpi, si Bishop Joel Bailon formal nga gibaablihan ang Diocesan Diamond Jubilee pinagi sa pag-abli sa Jubilee Door sa St. Gregory the Great Cathedral. Una na gipanguluhan ang usa ka misa pasalamat.